Yo, what's up mga kabisaya? Sa'yo okasyon kay? Birthday na ko. Yeah, 18th birthday sa akong manghod. So, dibo niya ron guys. So, ayan. So, dorayang setup. 81. 81. Bali, mabalira na siya kay. I-enjoy lang imong kuha na. Imong dibo. Naman imong mga bisita dire. Mabot na. Sila Agaw. Ay, baby. Vlog, kasali ka sa vlog. Sali ka sa vlog. So padulong pa yung mga classmate ni Erika guys. So gipabot sila nagipabot para mag-start iyahang party. Yeah, let's party. Nasa diri mga ka-amigo na ko diri guys nga nagtagay, so ako ipakita ninyo. Lingaw na kayo nilang itagay sa tuba. Ato-aton. Si Auntie, hey, hello, what's up? Among cameraman diri. Among giabangan ang cameraman. Si Belin, agaw. Oh, ang bata. Kita ka. Dili, uy, gaga. Yo, so ato na to ha. Ay, kya. Wala mong sinilas dire. Yo. Sulawin eh. Cool. Ay. Musta to tagay dia? Oh, okay ra. Tagay tuba. Sinunilyo. Alright. Tagay tuba. Minum. Lami juga yung tuba eh. Lami isa. Boss Michael. Berting lami agad. Lami ay. The best. Ay, Si Mawi. Guna si Mawi. Mawi. Dagan man sa Mawi. Kanay nasa mo likod, Boss Michael. Ah, chicks mo ratol ni. Chicks mo ratol. Tagay tuba. Tagay tuba. Kanay. Sugaw kay Boss Bimbo. Yaway tawad. Yan naka sa YouTube. YouTube na ni. Ay, YouTube mo. Kung sa may request ni mo, mga tatag babae. Babae ka na. Bagay ka na chicks mo ratol. Bagay, mga tatag babae. Marag na ito, baratuhan dito sa pan. Ayun ang si Ratol. Bro, si Ratol dili mo daw to baratuhan. Halon. Ay, na! Mula! Ay nga, important ba? Nanet, say hi. Wala akong papa rin. Ayan, mangita ta, mang search ta sa Facebook. Ang papa. Dili on mga ang ato sa 1 year nga. Video. Video kitiro. What's up? Kita. Yan, nagtagay sa tilag tuba. Buguyan ning review mag. Yan ay Ricardo. Kangkol. Ah? Kita. Ay, dapang darang tuba oh, di pa ni mahurot. Mula kumahugman pa ni mahurot. Kana victory kay klaro kayo. Kana klaro kay ama kayo. Oh, sumsuman nga kilawin. Oh, napay kilawin oh. Kamo diya nagtanaw mag-ibog, may ibog. Oh, dalag pong gamay. Pwede dalag oh, dalag oh. Tabako. Ang nakailam mo ni dalag ni mo ni isirilyo sa mga probinsya. So, sige dara. Tagay tabako. Kanin tabako. Tabako. Kabaw mo manirili. Bag iana gi klaro. Iana klaro ba? Oh, mana ko daron. Aksyon ni o kisi. Yan kasi so mana sigarilyo na mo diri. Na oh. Wala may Marlboro diri, wala may mga hook. Mo Ah, tabako lang pinupre ba? Pinupre lang ang tabako. Pinupre lang ba? Kanalang aligre kayo diri guys. Kalimtan sinoy sinyo. Yun, sinyo. Hi sa imong mga fans. Inana ko sa Wawawi. Wawawi. Balik ta diri. Nabot na yung mga friends. Dara. Kaan ka? Oh, sige karon. Mukhaon na daw si Kuan, Inday. Hey, what's up? So nabot naman na yung mga friends. So ato na ning sugdan. Uy, Arkil! Arkil, kaon o Kuan, Arkil. So dire guys, among sulod nga balay, nananaw sila og Aquaman.
Yeah. Nakakuyab. Isa. Ika. Hi ate. Hello. So, nabot na. So later, let's go. Birthday to you. Where are you? Yay! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gusto mo kandol ko? Kandol. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Uy, gusto na. Nilata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo! Wow, wish. Pag-wes. We wish. Pag-wes. Oo. Lama, Miray. Ano sa tayo mag-chat kay? Mapristo na jud ka. Alright. Yo guys. Nada ang uyab ni Kai dari. Ha? Erika, na yung uyab. Regards daw si Kuya nila sa Naka-green. pag-grade. Sod lang mo. Sod lang. Crush na day. Daw. Oh, okay na. Sod lang mo. Okay na. Sayop de karay. Crush na din niya. Na-crush din niya. Tinolang. Hello, bro. Asa na si Erika? Kinsa pa wala kay 18th birthday? Si Dedat. Sila wala sa gaitin o si Bilin. Wa gaitin. O kani. Pagadaan na to ang mga 18th birthday po na. Guys, nami prank sa among igagaw na si Elmira. So, Bili ni patingog ipadulong gawas ni Mira yan. cellphone namong prank ka na nabuak daw. Ang sayang. Hala, nabuak! It's a prank. Dali ako. Tandaan. Yo. Kumusta yung kaon niya? Pag gusto mo ha? Pag gusto mo ha? Pero kay ito kay bibiling ganyan gipudak ang sapatos nila tinagulog na pa dito. Hey, gusto mo niya? Picture na sila yan slow. Sige, picture na. Silang duha. Oh! Happy birthday. Happy birthday! Money best friend goal. Mga BFF goals, guys. Pag namin mga amiga nga ingan ni, expect na lang ka may ngana, guys. Wala ka mag-expect. Because it's your birthday. Oh! Pangalog lang! Woo! Nice one. 2 hours later. Mga guys, nahuman na ang party ni Kai and then raras Kai diri. Alright, tagahatod na siya diri sa Kandabong. Yo, so nag-i-list ako, balik na make syudad, that's why nga nami diri. So mora to, lingaw kay ang party, nabukan ka siyang itlog. Oh my god, kaloy. So mora to, kung Bisaya ka, kung bago ka sa akong channel guys, woo! Ay mama, subscribe mo na yan. Bye bye!